The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Herein is my Father glorified, that ye bear much fruit, so shall ye be my disciples. John 15:8. And this I pray, that your love may abound yet more and more in knowledge and in all judgment. Philippians 1:9. We are bound to thank God always for you, brethren, as it is met, because that your faith groweth exceedingly, and the charity of every one of you all toward each other aboundeth. That's in 2 Thessalonians chapter 1, verse 3. Furthermore, then, we beseech you, brethren, and exhort you by the Lord Jesus, that as ye have received of us how ye ought to walk and to please God, so ye would abound more and more. 1 Thessalonians 4:1. Being filled with the fruits of righteousness, which are by Jesus Christ, unto the glory and praise of God. Philippians 1:11. And beside this, giving all diligence, add to your faith virtue, and to virtue knowledge. 2 Peter 1:5. The righteous shall also hold on his way, and he that hath clean hands shall be stronger and stronger. Job 17:9. Before we continue our Bible study today, gikinahanglan nga magandam tas tong kaugalingon as our routine. Gikinahanglan ang atong pag habwa ingnon ta, pag kumpisal sa atong mga sala ngadto sa tubangan sa Dios. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Musa, alang kanimo usab nga wala pa'y kaluwasan, higala, gidapit ka. Sa paggamit sa imong free will, sa imong kaugalingong kaubuton, sa paghimog desisyon. The most important decision that you can make in your entire life, which is to believe on the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Ang kaluwasan, pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Musa sa hilom, magandam taas tong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Unas tanan sa imong pagdala na usab kanamo dinhining dapita sa way kablinggan, aron kami magkapadayon sa among pagtuon sa imong balang pulong. Ningadlaw mo ba ni kami, O Diyos? Tultuli kami og ipatinaw pa kanamo ang lugang nimong kamatuoran, pinagis pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo. Salamat nining among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kini grasya nga mo giangkon gikan kanimo, Dios. Imo kining giandam sa kaniadtong wala pang tanan. Usa mo kining gipahimuslan. Salamat nini bisan dili kami takos, bisan kaniya nga among pagkabuhi ang tuni gayon na dili kami takos. Panikaw nagalihok pa man imong plano sa tagsa-tagsa na mo kinabuhi, busa
Nagapasalamat kami kanimo. Bani kami. Kayong tanan mong ipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus among manluluwas. Amen. Well, may adlaw kaniyong tanan, mga suki, mga higala, mga igsoon diha ni Kristo, ani ano sab kita. Pasalamat sa Dios nga gihatagan patag lugway ning atong kinabuhi. So, kini nagpaila nga wa pa mahuman ang tuyo sa Dios sa atong kinabuhi. Karong adlaw, ano sa kita laing paghisgutan nga doktrina o kini giuluhan og how to practice our Christian faith. Sabi ni Saya, unsaon nato pag tuman sa atong pagtuo nga Kristohanon. Okay? So, ato sugdan. Ang kini kong hisgutana, kining atong topic karon mao ni silbing pagbansay sa atong pagkamagtotoo o sa atong pagka Kristohanon. Okay? So, sugdan nato kini. Okay. Unas tanan. Bisag unsang matang sa inunta sport, paugnat sa kusog, ma-baseball man na o ma-basketball, anagyod ang mga magdudua nga matawag ta og mga batid o mga bantugang mga magdudua. Ug kini sila ilado na nga mga atlet labaw sa ubang mga atlet. Okay? Now sa in English, gitawag na kini silang mga superstar o mga bayani. Ang uban, mga legend na gyud. Karon, unsa man ang sagad nga anaan niini nila mga bayani? Well, dayag na lang nga wa kini sila mamahimong mga bayani sud lamang sa unsa ka adlaw. Miagi ni sila kahago ug di tiaw nga pagbansay kun itandi sila sa uban. Basta? Migugol kini sila maong mga bayani. Kini sila migugol nga mga atlet ug nagadupot yus paghalad sila mga kusog ug kakugi sa pagbansay. Sa tumang kakugi ug kana mao'y nakapaugmad nila. Ug dayag na lang nakapalampos nila sa ila karong kalampusan sa ilang karira sa kinabuhi. Mga kampiyon na sila. Kita ang mga magtotoo, nanginahanglan usab og mga spiritual superstars sama sa maong mga malampusong atlet. Dili maingon tang mga headline grabbers, kundi mga hilom lang nga mga bayani kinsa nasayod pag-ayos kabubuton sa Dios sa ilang mga kinabuhi ug kinsa nagtuman gyud sa maong kabubuton. Nagatuon kini sila sa pagtulunan sa Biblia, sa madinaputon ug matinud-anon sila sa ilang pagsunod sa plano sa Dios. Ang ilang usab nga kinabuhi puno sa pagkamakugihon. Sanglit sa ato nang nasayran ang pagduon nang ginahanglan man og kakugi sa pagbuhat niya na. Apan ilang ganti mas labaw pa kabililhon kaysa madawat sa labing bantugang atlet. Ang Dios musulti ngadto kanila og maayo buutan ka o tinumanon nga sulugoon. Kasaligan ka man sa diyutay, piyalan ko ikaw sa daghang o sa daghan, dali, suod nga rin, og ambit sa akong kalipay. Sa in English, mas klaro-klaro sa in English. Well done, my good and faithful servant. You were faithful over a few things. I will make you ruler over many things. Enter into the joy of the Lord. Anak na Matthew chapter 25 verse 21. Now, ang mga uluhan sa mga balita karong mga panahona.
gitutukan nato sa atong mabasa sa mga periodiko, sa mga kita nato sa telebisyon, kining mga balita karong panahon na makapalisang na ay mga gagmay pa mga bata na musilog laing mga bata na ay mga ginikanan nga mipatay silang kaugalingong mga anak, na apay mga bata mipatay silang kaugalingong mga ginikanan, na ay mga bata nga nagihikog, mga kagubot o mga kaguliyang sa atong mga kadalanan, sa atong mga eskwelahan, sa atong mga Pinoyanan. Napangutana, usa ka ba ka espirituhanong bayani nga makasud-ong nining mao nga mga kagubot sa atong palibot ug makabarog ka ba sa tumang kalig-on, kalinaw ug paglaom? Usa ra gyud kabutang nga siguro, ingon nga sama sa usa ka atlet, kanang mao nga kalig-on sa sud ug kalinaw sa una-una, wa mo tungha sa ingon kakalit, di ba? Kaya nga naman, tungod kay ang espirituhanong mga kahanas, spiritual skills, kinahanglan mang bansayon sa tibuok tang kinabuhi kung buot kita makakabot sa atong tumong ingon nga mga magtotoo nga maong espirituhanong paghamtong. Iyan man lang ang tinubdan sa atong kalinaw sa una-una. Ingon man sa atong kalipay ug kini mao ang atong pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga manluluwas sundan kini sa adlaw-adlaw tang pagtuon siyang pulong ug sa paggamit nini sa atong kinabuhi aron sa pagkabot sa espirituhanong paghamtong ug sa paghimaya kaniya. Now, atong isgutan ang unang bahin, yano nga paagis kaluwasan. Okay? Kung imo nang gituhuan si Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas, kinahanglan nga imong masabtan ang paagi sa imong pagkaluwas. Aron sa ingon niya na, imong masangyaw ang maayong balita o ingon man, makasugod ka sa pagbansay sa imong pagpadayon sa pagkinabuhi ngadto sa pagkahamtong espirituhanon. Kung wa ka pa makadawat kang Kristo ingon nga imong manluluwas, paminaw, kining maong kasayuran makapausab sa eternal o dayon mong padulungan o makapasugod nimo sa pagsubay sa matuod nga kalipay dinhi karon sa panahon ug hangtod sa kahangturan. Una, ang Dios nga Amahan mipadala sa iyang anak nga si Jesucristo kinsa namatay isip atong personal nga puli, substitute, namatay siya dito sa krus. Kung tuuhan ta si Kristo, nagpasabot ka na nga atong gidawat ka ng katinuoran. Kaya matud pa sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 versikulo 21, siya, ang siya diha mas si Jesucristo, siya si Ginoong Hesukristo kinsa walay sala, gihimo nga sala alang kanato aron sa ingon niya na kita mamahimong pagkamatarong sa Dios pinaagi kaniya. Sa laing pagasulti, si Ginoong Hesukristo wa gyud makabuhat og bisag gamay nga sala. Apan bisan pa niya na gihukman siya gumikan sa tanan tang mga sala nga atong nabuhat o sa mga sala nga ato pang pagabuhaton. Iyang gidawat ang ato untang silot dito sa iyang lawas. Si Ginoong Hesukristo mismo mao ang miangkon sa tanan tang mga sala dito sa iyang lawas samtang lansang siya sa krus aron sa maong paagi kita kinsa mga patay gumikan sa sala makakinabuhi uban sa pagkamatarong. 1 Pedro 2:24. Now, kining maong konsepto sa lubos nga pagpasakit ginahulagway pinaagig libuan ka mga paagi. Usas mga kasaysayan nagbatbat bahin og usa ka kriminal
kinsa nakabuhat ang mga mangilngig ng krimen o gisintensyahan sa kamatayon. Samtang gihigot na pagpahiluna sa magbibitay ang pisi dito sa liog sa maong kriminal, di na usa ka wahiilhing tao ang miduol sa binayunong kriminal. Bitayunon ba? He is already prepared for ibitay. Okay? Kini usa ka tao, wahiling tao miduol nga itong bitayunon nga kriminal og miingon og ako ray magpakamatay, puli kanimo. Ako ang imong puli. Dili ka kinahanglang mamatay. Ako ang magpakamatay alang kanimo. Ang tao nga sandan nakurat. Nakurat gyud siya pag-ayo og nagkanayon og apan ako may nakabuhat sa mga krimen. Angay kong patyon tungod sa maong mga krimen. Tininuod ka ba yun? Miyango ang maong tao og nagkanayon. Nakasabot ko nga sad-an ka og nga angay kang mamatay. Apan kinabubuton kong mobuluntaryo sa pagpuli sa imong lapit. Kinahanglang mamatay ako aron ikaw mabuhi. Mo na iyang gisulti. Human yadto, gikuha sa wahiilhing tao ang pisi nga gihigot sa liog sa kriminal o gibutang kini niya sa iyang liog. Ang tao nga inosente, kinabubutong nagpakamatay puli sa taong sadan. Ang tao nga sadan, nagpabiling sadan. Apan buhi kini siya o gibuhian. Pues, gawas no na siya. He was alive and free. Susama usab ni anang paagiha nga si Ginoong Jesucristo mipuli sa atong lapit. Sabtag yun pagayo. Kita ang mga sadan. Apan siya namatay isip puli alang kanato nga sa maong paagi dili na kita kinahanglang moatubang og silot nga kamatayon nga angay unta para kanato og pagkinabuhi sa eternidad dito sa linaw sa kalayo. Hinoon, man kini magpasabot nga miadto gyud siya sa linaw sa kalayo isip puli alang kanato. Kini nagpasabot lang nga didto sa cross si Ginoong Jesucristo nayaagom sa silot ug namatay espiritualmente ug unya namatay fisikalmente isip puli alang kanato. Ang labing tinuod, kita unta ang angay ilansang dito sa cross, ingon nga silot tungod sa atong mga kasalanan. Si Ginoong Jesucristo kinsa hingpit nga Dios ug tao na siya na hinuon mo imipuli sa atong dapit. Kay matud pa diya si Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 26b, karon nga naghinapos na ang tanang panahon, nagpakita siya sa makaunsa ug alang sa tanang panahon aron pagwagtang sa sala pinaagi sa paghalad siyang kaugalingon. Ang ikaduha, wantay pagabuhaton sa kaluwasan. Gawas ras pagpili nga tuuhan ta si Kristo ingon nga itong manluluwas. Now, sa dihang gibuhat sa Dios ang kaliwatan sa tao when He created mankind, iya kitang gihatagan, matag usa ka nato iyang gihatagan og kagawasan sa paghimo og atong kaugalingong mga desisyon. Ang Dios mismo, ang Dios nung kang pugos na bisang kinsas pagtuman siyang kabuton. Wala. Dili siya makatandog niya na. Mahimo ta ang pagpili alang kaniya nga gitawag kini positibong kabuton o mahimo usab nato ang pagpili bato kaniya nga gitawag na kana og negatibong kabuton, negative volition. Gikinahanglan ta ang pagpili sa pagtuo kang Kristo ingon nga atong manluluwas. Ang mga buhat kapitulo 16 bersikulo 31a na kanayon,
tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Now, bilyon nga katuigan kaniadto sa iyang manindot nga pagkasayod sa tanan, omniscience. Ang Dios nga Amahan misud-ong ngadto sa palaabuton ug iyang nakita ang imong positibong kabubuton. Nasayran niya nga motubag ka, musanong ka sa positibong pag-uyon ngadto sa maayong balita sa kaluwasan. You will say, yes, I will accept. Ug nga ikaw mutuo kang Kristo ingon nga imong manluluwas. Iyang nasayran sa Dios nga Amahan, nasayran niya sa kaniadtong binilyon ka mga katuigan na ang milabay nga tungod sa imong positibong pagpili, ikaw magakinabuhi na unya sa eternidad uban kaniya dito sa langit. Diin saluhan mo ang iyang kalipay hangtod sa wala na katapusan. Dito niya sa langit, dili na mahulagway, dili na matukib ang dayon ug hingpit nga kalipay. Walang buhaya ka na. Dihan sa pinariyag 21:4 ngadto sa 5, kini nagkanayon sa pag-ingon. Wala na didto'y kamatayon ni kasubo ni paghilak. Wala na didto'y kasakit. Ang daang mga butang nangagina. Sudunga, ang tanang butang nahimo ng bag-o. Diha usab sa 1 Corinto 2:9 nagaingon kini. Kini nagaingon og way mata ang nakakita, way daunggan ang nakadungog, ug wa pay kasing-kasing ang mibati sa mga manindot nga butang nga giandam sa Dios alang niadtong nahigugma kaniya. Ikatulo, angay masayran sa usa ka dili Kristohanon, an unbeliever, nga siya nahisalag, he is lost. Una pa siya makaamgo nga nanginahanglan siya usa ka manluluwas. Usa ka sugilanon nagaingon dinhi nga dihatoy usa ka tawo na musil sa kalasangan. Sa iyang pagpadayon sa iyang hunting trip dito sa maong kalasangan, nakahibalag siyang tao nga nawa, lost. Apan wa masayod nga nawa day siya. Iyang gipakaingon nga nagapaingon siya ngadto sa kampo nga sukaranan o base camp. Ang tao nga nang hunting mipahibaw sa taong nawa nga ang kampo nga iya untang padulungan ato as laing direksyon. Ang iyang tubag mao nga malagmid kung nawa kuda. Oo, nawa gyud tinuod tong tawhana. Apan wa lang siya makaamgo hangtod nga giingnan siya. Now, ulti ka ngadto sa dili Kristohanon bahin sa pagdawat kang Kristo ingon nga iyang personal nga manluluwas, gikinahanglan niya ng higayuna mismo nga siya nahisalaag, that he is lost. Kay kung di man siya makaamgo niya na, di gyud siya makasabot nga siya kinahanglag kaluwasan. Di ba? 19:10 kini nagkanayon. Kay mianhi ang anak sa tao aron pagpangita ug pagluwas sa nawa. Usab sa Lucas 15:3 ngadto sa 7 nagkanayon. Tungod niini misugilon kanila si Jesus og usa ka sambingay. Padanglit, usa kaninyo may usa ka gatos ka karnero ug nawa ang usa niini. Unsa may iyang buhaton? Iyang biyaan ang 99 didto sa sibsibanan ug pangitaon niya ang nawa nga karnero hangtod nga kini iyang makitan. Sa makita na niya kini, malipay siya pag-ayo. Ug iya kining pas-anon ug dad-on pagbalik ngadto sa ila.
Unya iyang dapito ng iyang mga higala o mga silingan. Maglipay kita. Kaya akong nakaplagan ang nawa kong karnero. Sultihan ko kamo nga ingon usab ni ini ang mahitabo. Mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol kaysa 99 ka tawo nga matarong nga wa magkinahanglag paghinulsol. Matang usa ka nato. Matang usa ka tawo na tawo ning kalibutan na sa kahimta nga nahisalaag unawa sanglit kitang tanan na nga tao man nga patay lagi spiritually dead ug musa kitang tanan nahimulag sa Dios kay mao man ginaibuti pasabot sa spiritual death nahimulag kita total ang atong pagkahimulag gikan sa Dios. Matud pa sa 1 Pedro 2:25 kamo kaniadto samas mga karnero nga nangasaag. So, subo palandungon nga ang bagang duot sa katawan karong panahon na nahisaag gikan sa Dios. Ilang gisaligan sa hingpit ang mga mini nga mga pagsiguro sama pananglit sa ilang mga dagkong deposito sa bangko o ang mga kapangakuhan sa ilang mga panimalay ngadto sa ilang katilingban, ilang gisaligan ng ilang kaugalingong mga kahanas, mga kabangkaagan, o kahaang ilang katahom. Wa nila dahuma, ngang usa lamang kakatalagman, mo'y mutangtang ni nilang tanan sa daklit nga hingayon. Ang grabe pa, kay wa kini sila'y alamag nga sila nahisaag o nga nagkinahanglang maluwas. Ang Salmo 118 versikulo 8 ngadto sa 9 na kanayon. Mas maayo pa ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. Okay, ikaupat. Mahimo nimo sa pagtuo sa Dios apan dili kaluwas. Yes, you can believe in God but you are not saved. Matud pa sa Biblia, ang isyu sa kaluwasan mo kini pabinaw. Unsa may imong una bahin ni Kristo? Mateo 22:42a. Mituo ka ba niya? Puno na daghang mga tao nga moingon nagtuo man og Dios. Apan ikaw nga nagsulti niya na pangutan-on ta kanini, mudawat ka ba? Nga si Kristo namatay agig puli alang kanimo. Nagtuo ka ba nga wa kay sarang himo sa pagluwas sa imong kaugalingon? Umbos ka sa kapungot sa Dios. Kaya ang Biblia nagaingon man dihas Juan 3:36 ug ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon apan ang dili mutuo sa anak dili magkatilaw kinabuhi hinunua ang kapungot sa Dios. Yeah. Tinaw man kaayo ka na. Ang tuo ka ba nga naay Dios? Ang pangutan ka ba Kristo kamatay kay paminaw. Kung di ka mo dawat nga si Kristo namatay ingon nga puli ka nimo, di ka luwas. Ay, ikasubo ko. Nakadungog. Kung di ka mo dawat nga si Kristo namatay ingon nga puli ka nimo, dili ka luwas. Dunggag na klaruha ang imong gala, dili ka makaantos langit. Ingon na kayano. Understand? Inuktok na. Ikalima. Mahimong maluwas ka, bisag pila pa imong panuigon, ug sa bisag asang dapit. Yes. Ang pagkatao pag-usab, being born again, way labot nini ang edad sa tao. Mahimong pagkatao nimo pag-usab sa edad nga 7, 4,
47 o ka 70 anyos. Well, ang akong adlaw na tawhan, Abril 20, apan Hulyo 22 ako nataw. Ang una kong adlaw na tawhan, mao ang adlaw nga ako nahimugso physicalmente. Ang ikaduha kong adlaw na tawhan, akong espirituhanon nga adlaw na tawhan, mao ang adlaw nga ako nataw pag-usap when I was born again. Dungog ko ang pagkasayod sa akong tukmang pitsa sa akong ikaduhang pagkatao. Nahibaw man 38 anyos, iluhan nga gutlo. Naibaw ka magkanusa ang imong kaduhang pagkatao? Higala? O Kristohanon ka naman? Kay nakadawat ka naman kang Ginoong Kristo. Naibaw ka ba? Kanusa ang imong ikaduhang pagkatao? Your second birth. Well, bawaan ang saktog yung pizza, di mo po kinahanglang may bawaan nimo. Tungod kay nasayran man ka na sa Dios. Apan gikinahanglan nimo ang pagpakatao pag-usab kung buot kang magkinabuhi sa eternidad. Kasabot ka? Ang 1 Juan 5:1 nagkanayon, anak sa Dios ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo. Well, diha gani tao nga natao pag-usab sa dula nga kaliguanan dito sa bathtub. Oh, tinuod ka na. Dito tong tawhan na sa bathtub, sa diyang iyang gituhuan si Kristo ingon nga iyang manluluwas. Kaya di magud mo balik kung diin kang lugar maluwas. Ang manungdanon mao, nga imong sundon ang mando sa Dios nga imong tuuhan nga si Kristo namatay isip puli alang kanimo. Tungod kay si Kristo, mao may mibuhat sa tanan sa kaluwasan, buhat sa kaluwasan dito sa krus. Yan ora ang kaluwasan. Ug kini mao ang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Matud pa sa mga buhat 4, kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kay dinhis kalibutan, wa nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawan nga maoy makaluwas kanato. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Ato kining ipadayon ugma. Ayaw si Piata ang sumpay nini. Nining atong pagtulunan nga giuluhan sa in English, how to practice our Christian faith. Unsaon na ito pagbansay sa atong pagka-Kristohanon. Magampo ta. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong mga pulong nga among itunan ni adlaw na nga kini mutuhop ngayon sa among galamhan, sa among kalag. Aron kini mahimong klaro og tinaw og tataw pinagi sa paglihok, pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo. Salamat nini among Bible study through the YouTube. Bani kami sa among pagbuwag-buwag, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik dinhi ugma sa among pagpadayon sa pagtuon ni kintanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.